Kanhi Cebu City Mayor ug South District Congressman Tomas Susiya napakya sa pagpahunong sa demolisyon sa mga balay nga nahimutang sa atubangan sa Doña Pepang Cemetery. Kinhuman gisalikway ni Regional Trial Court Judge Alexander Acosta kagahapon ang temporary restraining order nga gipangayo ni Usmenia. Ang Cebu City Government nga maunay na nag-iya sa Doña Pepang Cemetery mipasira sa samang ni adto pang Nobyembre sa niaging tuig aron dili na malubngan ug patay. Apan si Usmenia mao'y nangusog aron mapugngan ang development sa lugar sanglit anaa na himutang ang Usmenia Mausoleum diin gipahiluna ang patay nga lawas ni kanhi presidente Sergio Usmenia Sr. ug asawa ni ining si Estefania Veloso umas na ilanga si Doña Pepang. Sa maong samang sad gipahiluna ang amahan ni Tomas nga si kanhi senador Serhing ug ubang prominenteng pamilya sa dakbayan sa Subo. Mato ni City Legal Officer Jerome Castillo nga way katungod si Usmenia pagpugong sanglit di man siya lakip sa maapektuhang residente ug dili sab siya ang tag-iya sa luna. Si Usmenia sa iyang bahin dismayado sa hukom sa korte sa pagbasura sa iyang gipangayong TRO. Gihulagway niya ang hukom nga usas sa mga pinakabrutal nga paagi sa pagtrato sa mga katawhan.